Nanawagan og hustisya ang usa ka inahan human matud pa namatay ang iyang 2 anyos nga anak human nabakunahan sa gipahigayong measles rubella supplemental immunization activity sa DOH sa Palimbang, Sultan Kudarat. Provincial Health Office ginaimbestigahan pa ang insidente. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Nanglagom ang lawas ug goko. Kini ang nahitabo sa 2 anyos nga batang babae diyang namatay human maturukan matud pa og bakuna kontra tipdas nga kabahin sa measles rubella supplemental immunization activity sa Department of Health nga gipahigayon sa barangay Milbuk, Palimbang, Sultan Kudarat adlong Miyerkules. Saysay sa inhan sa bata, nabakunahan daw ang iyang anak sa maong bakuna diyang dunay mibisita nga taga health center sa ilang purok. Apan human ang usa ka oras, didto na nagsugod og kalain ang paminaw sa bata. Kiat-kiat ka sayo-sayaw, anak, dula pa gani, bago siya nabakunahan. So, pag-abot dito sir, pagbakuna anak, paghilak sa kong anak, ipatulog lang ako pag-abot sa balay. So, after 1 hour, di bangon lang siya, og nagsige na siya suka, og libang. Yan, anak ko nga nung ingon animan, nagalagom iyang lawas ba? Nya, grabe ka iyang sige suka niya, marag na-dehydrate na siya. Atol sa itabo, nasutasab sa inahan nga doon na pay laing mga bata ang susama ang gibati ug nadala sa ospital. Apan ang iyang anak ang gideklara ng dead on arrival. Karon abi na ako lang sir. Katong kauban po dai nako nga 3 ka bata sir. Nga nagpa-inject po kanang sa oras nga nagpa-inject sir. Ato gyapon ang reaction nila nagkayagaw na may kasilingan lang man ako to sila sir. Idala po nila og ospital sir. Di karon ato gyapon ang kanang lagom gyapon ang bata gasukalibang gakumbulsyon ana gyapon same sa reaction sa akong anak. Pero akong anak man gud sir kay dili ko makaingon nga naa siya sakit kay bago gani ko nagpa-inject. Wala gid siya problema ba. Askin siya, wala siya sakit jud, walay ubo, walay kalintura, wala jud. Motong kampante ko nga nagpa-inject ko sa akong anak. Gipasanginlan sa inahan nga ang maong bakuna ang mikalas sa kinabuhi sa iyang anak. Busa nanawagan kini og hustisya. Dili ang gusto lang gyud nako sir, hustisya gyud para sa akong anak sir. Gusto gyud ako tutukan gyud ang nahitabo karon kay dili ko gusto nga masayang lang iyang kinabuhi. Sa gipagulang pahayag sa Provincial Health Office Sultan Kudarat, nagpaabot kini og pahasubo sa kabanay sa namatay human nakumpirma ang kamatayon sa mong bata. Apan dili pa niini gikumpirma nga ang pagkamatay niini gumikan sa measles rubella vaccine. Padayon pa daw ang Regional, Provincial, Municipal Epidemiology Unit sa pag-imbestiga. Sa karon padayon ang ginahimong measles rubella supplemental immunization activity. Sa tala sa DOH-12 as of February 6, 2026, sukad nagsugod ang bakunahan niadtong January 19. Ana-ana sa 396 ka mga bata ang nabakunahan. Ana kini sa 71% sa target population nga 451,250. Sa kinatibuk-an sa mga rehiyon sa Mindanao, ana-ana sa 2,137,674 ang nabakunahan o 75% sa total target population nga kapin 2.8 million nga mga bata edad 6 months hangtod 59 months. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, One Mindanao.